Kamu harus duluan dulu. Kain po tayo guys. Nandito kami sa Kainggit Beach. Yung baon namin. Guys, vlog ni Madel. Naami sa Kainggit. Yan, naguba ng Kainggit guys. Ano nga area? Diri minangaon. Si Harold nakabulingit. Nangipos namin kay mobalhin mi sa Katilano ba to? Kasi nga ito ma. Kay ato mi maligo. O kabisi day. Ato mi maligo na ngaon rami diri sa Kainggit. Help Madel Kyle. Ato ma. Ato. Ibutan na oh, anong isda. Busog na talaga si Harold guys. Nagbabayad na si Mr. Don. Thank you. Kyle, help mama oh. Tanay, help mama na. Ikuan ba? Ato ta sa ubuhan ra ligo. Okay, awar ko na pa. Oh, anong ba? Ulit nami. Kuman nami o pangaon. Kan mga tinda.
Tara. Ano, kain ko. Kabog sagdan. Ano ang kainggit? Kainggit beach. Boy, sinar ba? Sige, hangtod. Nagbadlong. Huwag tulad na plin. Yo, naman sila kato naman sagdan dapit. Uy, bati ato yung banday ka to sila ra. Sila natin ang lamig sa kilala. Ay, lahat. Undak pa man. Oh, ramen lagi. Nami, Ay, bagus kan. Init. balhin ako biglaing beach. 2-in-1 beach Kaman di off na ganung aircon. Wala, Okay na. Ano ito yun? Ay, bagus kan. Mangita sa pagpakwan kay aron man habhabo ni Harold rato. Eh, daghan lagi. Bida. Kita ang pakwan. Eh, daghan. Ang liko mo na siya. Lagi ligo lagi. Uwi na kami guys. No, hindi kami uuwi. Pupunta kami sa kabilang beach dahil Uli, ang hapon. Kaya ako tagpaw. mas maganda na nagka-try siguro. Ako tagpaw. Ligo. Ang Mas hapon. maganda doon. Ay, nagka-try siguro. Tatsulog. Tatsulog. Yung palit ng melon. Naman sa Orange. kabisid. Ne. Ano daghan lagi gusto ana na kay malinda na no nag-adlaw. Dara kay kay kung start isa. Maninda, bita na nila. Gusto na ano yung kuti palitan. Unsa man? May isa, buntag. So, ito yung 100 worth of daghanan niya Harold, this is yours. What is this? Okay. What are this? Watermelon. Ilan no eh. Thank you. Kasi baligyan na ba? Isda niya pa? Gusto. Ilaw. Bayan eh. Bayan na. Ano yung kuti palit? Ano yung buntag? Nagpabili ako ng Bibits pineapple tart. Yeah, di ba? I told you this is tart. Ano yung kuti palit ang isda ni? Yan na po mi sa kabisi. Tabisi. Di ka na may kainggit. Himbalin na po mi Meron diri din sa ako. Oh my God. kabisi. Sweet. Hinaw kayo ang ilang dagat diri. Ano mo to sa ano eh kainggit nga buhagang tong dagat. Taob na Okay na naman solid. Oh. Asa ka? kalinaw pa. Oh, there's swimming pool. Na ay ilang abangan ng anala ng sangan anila. Kadi betul na bro, bye bye na. Oh, abangan naman. Oh. Limpyo na kayo ang kabisi lahit na sa una. Shout out Kari to na Suma. mo. Shout out Diyos. Di na pud mi Diyos. Sagdi lang Diyos kay maligo na punta. Pohon. Ano pa na? Kanapay ng isda. Atong laom. Magkaidudyo ko. Atong laom. Daka. Saman. Saman. Kito ka do. Isda. Tagi. Na. Isang isda para sa atong ka. Kuha mo. Di, napila na to sa dalangkat. Tangtang. Para. Yan. Nandito yung
Botilya. Na? Pato sila kakuha. Nakakuha sila ay nakakuha. Nakuha ka? Asa ka? Sige. Naway. Sama. Naara. Uy, kuhan. Sayangan pata. Pata ba di ay? Oh, pata dyan. Oh, di na pata na, no? Hindi patay. Sayangan na isda. Ako Kamay ka. Apa, hindi na mag-upa. Kuha dayon. Tug na pa ka, be? Be? Di pa ka maligo? Hindi na makaon. May magpapagyan sa mo. Bidra. Ibang gibira. Ayo ko. Ato ka sa tuloy. Habog lang eh. Si Marlene, si Nene, sila oh. Saan? Ha? Pag-ero. Ito ko nagawa sa harin. Saan ito kwarta? Bayad ang dikas na. Turag akong pragnaon. Yan. Ang banding ang mga tiayon. Pakaswit sa dalawa. Hindi na ay kuha. Kuhaan naman nila ay. Hilig managa pero ang isda hilig nila. Si Harold mao na nag-request na maligo mi. Ika na may ani kainggit dito may nangaon. Imbalhin may ari kay perting bawod kaayo adto. Yan ay mga bato-bato lami diri kay Tinlo. Gusto pong Harold nga diri. Diri may maligo. Kaya nag-deliver sa iyang mga parents soft drinks kananing kamot. Makakuha in town sila og isda og Joshua, sorry lang Diyos kay wala pa ka na kumadagligo dire pohon Diyos sa ligo punta halo kaloy ang tapuhon pohon mayong lawas. Nakakuha na. Daga nagiring. Ala, ta nagkuha nila. Dagko.
Perting lipayan niya ay. Nakakuha. Sara na ka. Tawaran nak. Unsay nga anak? Ambot ka play ba ni? Kaplay dah, na? Kaplay man dah. Ala dako lagi. Dako. Ah. Ala balik. Ako ba balik sawan? Nga. Tanaw ko dong naon ba ko? Tanaw ka na lagi. On. Ha? Abe. Ako ka na be. Wow, nakakuha na dyan si Marlene. And here. And here. Ang kadugo man na. Nagdugo lagi siya. Kinlamon, oy. Wow. Nagilamo no. Kinlamon. Duha na ilang kuha. Nilami siya. Kinlamon, oy. Sabi halo muna. Dihara na. Abi ko gika magaguhan na kung nanaman nila ho. Kinlamon dito. Di ada lamon sa ilawom. Tagdi sa makabuhi kasi ilawom. Natunan jud ni no. Tuwing di jud makabuhi. Ano ka sa hasang na? Di kabuhi. Saan sa nini sabon ilang taga. Sabon ilang taga. Malipayan biyag si Harold. Ito na siya maligo. Nak, asa ka nak? Hoy, ayaw niya anak. Doon na sila. Bye kalabasa. Arang mag-ama nangaligo na. Si Harold o si Nini. Si kataw silang dar sa atong vlog ma. Ha? Basta subukan ka ng dar na suha-luha. Si katawa. Ya, antan ada kadang-kadang ada eh. Asa Job Ibe. Sa Ibe. Hasta sa Ibe po siyang katawa, ang katawa po siya sa kan ha. Gantayan siya. Harold, ayaw diha kay Mabor. tagani ni. Hoy, mabor man dayo tanawa sa Harold. Ato Harold kay lam nak. Dami rin swimming pool kay tinaw. Ha? Adlok mo kanila. Kuman na si Harold nagligo. Oh. Nakaligo na dyan siya. Adong na may manguli. Naga pa si Marlene. Kakuha si Bakasi. Alipayon dyan si Harold. Ayun, labay ito na. Pili labay be. Anita mo bayad. Cottage. Tinggal si Harold. Kawan ko siya pakwan. Parigisan, nara naman dalitaan siya cellphone. Maligo. Doon nakabakasi ang ilang kuha o doon ka isda.